ang gisulti ni Jesus, ningon gid siya, ayaw kamo kaguol. Lingi ay mong tupad. Inawa kay kaguol karon. Tato pa kung kita di ay magsigitag simba o tinuod tang nagtuos Ginoo, ang una gyud nga mawa kinig yung kaguol. Ambot sa nangapildi sa eleksyon, wa baka sila maguol. Ato lang yang ikon. Og nagsalig sila sa Ginoo, awagid sila kaguol. Sa mga tao rong daghag utang, sama nato dinhi sa parokya na sa tay dakong utang. Wa ka ta maguol. Wa mo maguol nga atong slat, wa pa mahurot. Mura ra mamugwa, ako may naguol noon ay. Di kita angay maguol. Unya unsa may buhaton, matud pa ni Hesus, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa unang pagbasa, gisaysay dinhi nga ang Dios mituman sa iyang saad sumala sa gipahibalo sa mga propeta. Pero ang mga tao nga nagsigig balik-balik og basa og nagtuon gyud sa gisaad sa mga propeta nga mao mga Hudiyo, wa sila makasabot og wa sila makaila pag-abot na sa Ginoo nga mao'y ilang gisigihag paabot. Ang ila hinong gibuhat, ilang gisalikway, ilang gipaantos og ilang gipatay. Pero sa ilang gibuhat nga ingon ani tungod sa kasina, tungod sa kasuko, matud pa ni San Pablo, ila hinoong natuman ang kasulatan. Kay unsa may nabutang sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan gyud isalikway, kinahanglan paantuson o patyon. Sa ato pa di ay ang panghitabo niining kalibutan gilatid na sa Ginoo. Pero para sa mga tao nga dili kasabot, mo na nga maguol ta or masuko ta or mabalaka ta. Pero kamao lang gitang mudawat nya naa gitay tinuod nga pagtuos Ginoo, mawa gining kaguol. Sama pananglitan, moingon ka nga dako kog utang. Nya unsa may kamatuoran sa kinabuhi? Unsa may kamatuoran? Nga anytime mamatay ra gyud ka. Di ba? Hilingay mong tupad. Na unsay mahitabo sa utang og mamatay na ka, impas ang haki sa imong paninglan. Unya kay wa pa masad ka mamatay. Ngang maunang uban maghikog na lang kay haron kunuhay ini ika matay impas ang utang maghikog di gyapon na siya mao kay do naman say kamatuoran nga gisulti si Jesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak ug moadto ko didto aron mag-andam og dapit para ninyo. Tanawa ha, dili di ay ang kamatayon mo'y makaimpas sa utang, kana di ay maadto tas langit. Anha maimpas ang utang kay mahimo naman ta didtong malipayon, wa na may utang didto. Nya niingon dayon ang Ginoo, niingon dayon ang iya mga tinun-an, o diya, unsao man namo pag-adto dito, nga wa may katultol anang lugar. Giingnan din ni Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ang pasabot di ay, ang makaimpas sa atong utang, ug makahatag nato og kalinaw ug kalipay, mao si Jesus. Nya kinsa man si Jesus, matud pa niya, ako ang kinabuhi, og ang kamatuoran, og ang dalan. Sa ato pa, siya may dalan, subayo nato ang iyang kabubuton. Maminaw ta niya, niya musubay. Niya kamatuoran man, magpuyo ta sa kamatuoran. Isulti lang og unsay tinuod.
Nang litan mo, abot ng maningil ni mo, ingon din siya nga, ingon man kang mauni, niya, wa man lagi ni mo natuman. Ay, isulti gid ang kamatuoran. Ay, ayaw pagbakak-bakak. Niya, moingon din siya ni mo, animal maday ka, may pagpatyon ti ka. Aw, dawaton sa ni mo ang kamatuoran. Aw, inigpatay niya ni mo, sa may mahitabo, wa man ka magpakamatay, ika may gipatay niya, kay lagot kay siya ni mo, nitugan man kas tinuod, sa may mahitabo, nabayra na ni mo ang imong utang. Kaya mo to iyang gibuhat sa to pa, mao to'y bayad sa utang. Tanawa, unsay nahitabo, dako kay tag-utang sa Ginoo. Gani, ang silot sa atong utang, mao ang impyerno. Kinsa may nibayad? Ay, tubag. Kinsay nibayad? Wa mo kay baw? Si Jesus, siya'y nagpakamatay para mabayran ang atong utang nga dili na gid nato mabayran tungod sa kadako. Kay ang atong utang mao ang pagsukol sa Dios, ang pagsupak niya. Di na gid ta kabalik ngadto sa langit. Nya aron mabayran ning maong utang, ang tagalangit nga mao si Hesus mao'y nagpakatao ug nagpakamatay, kay ang bayad aning utanga mao ra gyud ang kamatayon sa tao. Mao nang nabayran ang utang. Ang Pilipinas at kuno karon dako na kay utang, 16.6 trillion ang akong nahibaw-an. Ambot wa pa baka mo increase. Nga kung akong i-divide sa 120 million ka Filipinos apils gagmayng bata, mag-average tag-share o tag 140,000 kapin ang atong matag-usa. Kabayad ta ani dili? Di kita kabayad. Kita ba? Alingay mong tupad, ing na kay 140,000 diya. Wa man gani mo'y 100 para ipalit og slot. Kana na ba hinong 140,000 pero pamalit sad mong slot oy kay nadaghan para tag slot diri. Napay 23,900 sa atong GHDP. Tag 100 pesos ra gini. Ana. Anya, unsaon man nato aron mabayran ang utang? Kinahanglan duna gyoy magpakamatay para sa Pilipinas. O kinsa may angayang magpakamatay sama ni Hesus, siya man maoy ni-claim nga siya maoy atong pangulo, siya nagpakamatay. So kinisang ni-claim nato nga mga leader sa atong nasod, dapat sila gyoy magpakamatay. Atong hangyoon gikas presidente hangtod sa barangay konsehal, pagpakamatay mo para sa atong nasod. Masulbad gining atong utang. Ug usao man nila pagpakamatay sama ni Hesus, ang iyang gibuhat, iyang gibuntog ang sala. Kining sala sa graft and corruption. Buntugan ni ninyo mga government officials. Dako kay tag makuha ana basta mawala ng graft and corruption. Matod pa sa kisa to'y compute nga politician during campaign sa ato kunong national budget o sa atong national income, ang iya anang bana-bana doon naman sa siya gibasihan sa iyang study na akunos mga around 30% ang napunta ngadto sa graft and corruption. 30%. Sa ato pa kung mag-income tag 4 billion, pila man nato? 4 trillion. Average na tong income kunos nasod, 4 trillion kada tuig. I-times ni mo 30%, pila man tay atong savings kada tuig. Og di lang yun mapunta sa graft and corruption. Pila man na? Mga 1.2 trillion. Sakto ba? 30% ba sa 4 trillion?
mga 1.2 trillion. Sa ato pa kada unta tuig, ug wa lang gi-graft ang corruption, kanang atong income makashare na siya og makahinay-hinay nagbayad og labing minus 1 trillion kada tuig. Nya nga to na lang budgeton, kadto na lang na katong pila naman na 1 trillion. Ang 3 trillion na lang mo'y atong budgeton para sa atong national budget. Di na ta mangutang. Nya sa ato sa kuno mga proyekto kanang atong national budget, matod pa ato niyang politisyana, nakadaog ra ba na ron, 30% pud ana gipatong sa national budget para nasad kuno na gyapon sa graft and corruption. O desrato pa og kuhaon na nato mag national budget man tag 6 trillion, pila may 30% ana. Wa gyapon mo kibaw. Mga 2 ba sakto ba? O 1.8 trillion mao na siya ay dili magamit sa atong project. So ang ato ra gid untang budgetanan kana ra gid untang mga 4.2 trillion. Unya kun why graft and corruption mo income man taog 4 kapin trillion, di ang ato ding income sakto ra gid unta nga iigo sa atong panginahanglan sa nasod. Basta dili lang ibutang. Kana kung tinuod na ha, kamo na lay compute mga economists kay ako ra nang gibana-bana. Mao na dako kayo kana lang na patyon lang na siya graft and corruption, dako na kay na siya og ikatabang. Ikaduha, patyon kining drogas. Ang drogas dako kay nahatag og kadaot kay ang tao nga maigo sa drogas dili na gyud productive. Di na siya productive ba? Wa na siya output. Nya kana sang gasigig pamaligya anang drogas gadagmal sa output sa atong katawhan. Og patyo na kanang maong drugs syndicate. Ug ang atong tanan nga government officials magkahiusa sa pagpatay ana, dako kay nag-savings sa atong nasod. Ikatulo, kaning smuggling. Smuggling ba? Smuggled goods. Dagko sa kaina o kadaot nga nahatag sa atong nasod. Ikaupat, para nako, kaning atong insurgency. Sunan ka na mga insurgents nga pabutho ng atong mga project diha, ang mga infrastructure project babagan kay pangayuan nila people's tax og di mo sugot pamatyon, sunogon ang mga equipments, kadagko anag mga damages niya og ato na sa nang patyon ang maong kalihukan. Kaning upat og mao ni mawa ang atong nasod mabuhi. Ana mo nay akong gamay nga gihuna-huna. Karon unsa man na pag-apply sa atong kaugalingon, wa day tay graft and corruption. Matag usa naasad ta alapat yan na. Wa di ay tay pagka-materialistic kanang gusto gitag kwarta, naasad na, pati asad na. Wa di ta moapil-apil anang smuggled na gusto kita na mga barato, smuggled man na. Ala, ato sa nang patyon. Nya waday ta nang pagkamasinupakon kanang gusto kita nga kitay masunod, naasad pati asad na. Sige, lingay imong tupad. Ingnaon pila ka buk imong patyonon karon. Na pila ka buk imong patyonon. So, mauna karon ato gining pamalandungan kay kana ganing ang kaugalingon nato ug mao na gani atong sundon mamatay ang katilingban. Pero kung ang atong kaugalingon atong patyon kanang gitawag ni Kristo og
self-denial mo asinso ang katilingban. Nya inig asinso sa katilingban, maapil man ta pagka-benepisyo. Sa ato pa, atong palambuon ang katilingban aron maapil tang tanan. Dili kay palambuon ako akong kaugalingon, bahala na mo dihang uban, kanya-kanya taog kayod. Di na mao nga prinsipyo. Mao na si Kristo ningon siya, ako ang dalan. Pasabot, the community. Kay ang lawas ni Kristo mauman ang simbahan, ang community. Let us be community-centered, church-centered. Og tan-aw nako, maugid na ang pangandoy sa simbahan karon. Kanilang atong gitawag og Pilgrims of Hope. Pasabot, magpanaw ta nga mag-usa, synodality, Pilgrims of Hope. Mag-usa ta. Ilain na sang lingi sa imong tupad. Ina makikuyog ka nako. Ina gusto ka magkuyog ta. Iglingi ni mo dito sa inyong balay, dako kayo kag lugar sa inyong nataran, kutob sa inyong koral, unya inyong silingan, gamay kay agianan, unsa may imong buhaton, aron magkakuyog mo, imong iatras ang imong koral para maarang-arang ang ilang agianan. Tan-aw ni mo dito, ang agianan, imong giparkingan sa imong sakyanan, imo na nang giangkon kana nga area. Nya ang imong silingan dili na kayo kaagi kay lagi imong giparkingan unsa may imong buhaton. Saman, balhina ang parkinganan nimo, igawas dito sa daan. Nya mayon ka pader wa gyud kabutangan. Dito sa layo-layo, dito sa unahan, pangita dito na iparking, maglakaw lang kapadong sa inyo. Kana mga 1 kilometro nimong lakaw, okay pa man kay na. Ma-exercise pa ka. Unya dili pa hasol ang inyong palibot. Nga naman, nahimo naman kang community-centered. Mas may pag ako'y maglakaw layo, kaysa ang akong silingan, mo'y maglisod na hinuog-agi, tungod kay akong ilog kining public place, ang karsada. Mao na siya mga igsoon ang gitawag og dying, pagpakamatay. Katapusan na lang ning lingi. Ang di mo lingi, patyonon. Na andam na kong magpakamatay para nimo. Na kano imong tupad. Na andam na koron nga magpakamatay para nimo. Nindot, ano? Andam na mong magpakamatay para sa atong slot. Andam na, dili. Magsuko kay mugtingog, sige lang, undang na lang tani.